Maayong gabi kini yung tanan. Sa ato mga suking tigpaminaw, nining-aning programa nga, kini ang atong kagurain. Madi sa dili pa nato sugdan na maong storya. Paliko sa pag-shoutout nato dres na itong mga taga Gensign. Bisan pa man kung asa ka sa lupalop ng mundo karon nga naminaw sa atong istasyon. Dili lang sa 99.69 Dogs FM. Madi itong storya karon. Mo kining about sa usa ka magtiayon. Kini magud sila mga madi kay dugay na sila magtiayon. Apay niabot gyud ang time nga kalabitaw sa isa ka relasyon na normal lamang gyud ang pagsubok no. Apan kini dugay na niya ginakimkim sa usa ka babae. Kay lagi ang problema niya kay gamay kunog bunal ang iyahang bana. Ang mo to, dili na to masaksihan ang maong storya nga makapapukaw sa maong matag-usang relasyon. Dili na to masaksihan mari kung unsa pag-handle ni Inday Gisa. Ang maong bunal ay ang maong relasyon nila ni Dodong Joselito. Gilautos ng mga viewers nato karon ng mga tele-viewers o mga listeners. Hinaot ko nga padayon niya po ng pagsuporta sa tuwa karon. Kini ang iyang sulirain.